Apa deh? Mayroon ka man? Hindi. Kasabi ako dyan. Ako na. Ayaw. Pati wala ka tubig. Kamabis ba kanjen? Nga, hindi. Inanuhan ko ni kitang pineapple. Ang puti. Dahil may ilo. Ay, panan. Ay, tubig doon sa nila. Dapat tayo. Dapat. Dakol kita digdigay. Dakol na istoryahan. Ay man, wala man din siya pagtaraning ta. Ay, pala sa ako mo. Manila, trabaho baga. Eh, so ako makuban nga rin. Ikaw na. Ang ibang lalaki. Karoon na ako magwala mo yan. Kaya daghanap akong inumon. Lagi inom na baga kita nun yan, digday. Eh, pala. Ako na ha. Ha? Inom na. Pag nagainom na ako, ika naman mag-inom. Oh. At maupos tayo na eh. Bakit naghanap ka na mag-inakaw? Wow! Madali man sana. Bakit inumon ta sa lab? Isus. Pag Ulang bati kita. Duwa-duwahay sa nabagal kita. At parano yan, boy? Kakan! Ay! Pag inuman kita rin dahil. Ayo. Ay ko! Oh no! Kami! Dahil ka mo paralo ano sa... Tamo ko lang. Tagal. Magtagay siya lagi ng duwa. Bakit pag-ayuton? Gay, di na ako. Kaya, mainom ko na kalat.